Sige, atong ipadayon ning atong paghatag kasama og awareness sa atong tigpaminaw kalabot sa mental health. Kanunay natong partner ang Philippine Mental Health Association Davao City Chapter. Ug syempre, usa ka mental health consultant o banato karon si Ma'am Precious Manliguez. Ma'am Precious, good morning, ma'am. Good morning, Ma'am Michelle. Good morning, mga kasama. Excited na po tagbalik, Ma'am, no? Kay na po tayong bagong concept na gusto na to i-impart sa to ang tigpaminaw karon. Yes po, sige. Okay ra ba ang atong linya diha Radyo Man Benson, no? Sige daw, ma'am, ang atong hisgutan karon, ma'am. Syempre sa atong why undang ug I believe di gyud ni maundang dapat nga hisgutanan about mental health, no? Kining pagpalawom sa atong pagsabot, ma'am, og paghibalo, kaning kaalam nganong dunay gitawag nga stigma sa mental health, Ma'am Precious. Nganong dunay stigma, ma'am? Unsa ning stigma, ma'am? Nganong naay stigma sa mental health or mental illnesses, Ma'am Precious? Yeah, actually, Ma'am Michelle, no, daghan pagyud og ingani ang mindset sa pagkakaron kung maghisgot ka og mental health or mental illness. No, una sa tanan, una sa ning stigma. Kani ito siya ang ato ang impression or ang ato ang idea bahin sa mental health or mental illness. Mhm. Klaro ba kung tingog, Ma'am Michelle? Okay ra ba? Yes, ma'am. Okay na ta, ma'am. Okay ra kayo. Okay. Mm-mm. May punto nga sa ubang tao, cultural belief nila ni, no, ang stigma, no, nga wala mang good na sa amo ang panahon, wala na sa amo ang tinuuhan. Mm. So nganong mo agree man ni nga naay mental health or mental illness nga Mhm. ginatawag nato, no. And kaning stigma, Ma'am Michelle, mao ni ang mo-prevent sa isa ka tawo nga di na lang ko mangayog tabang, di na lang ko mag-seek og professional help kay di man din ni tinuod nga sakit Mm. or himo ra man ni nako or kanabang tinatawag nilang overreaction lang nimo sa mga stimulus na or mga stress sa kinabuhi. Nganong naay stigma, Ma'am Michelle, una gid sa tanan, kulang pa sa pagsabot, Okay. no? Mhm. Mo agree pa siguro sa mga early 1980s, naanay mental health pero dili sa Philippines siguro dili pa kayo ing anak ka well known, no, dili pa kaayo siya ginahisgutan. So Mm. siguro posible nga taas ang stigma ana. Mhm. Ikaduha, nahadlok pa nga dili ta masabtan kung naatay mental health condition or naatay mental illness. Mahadlok pa nga i-reject ta sa community, wala tay tabang or support na makuha kung naatay ing ani nga concern, no. Ikatuluan na unfortunately daghan kaayo ni siya online, Ma'am Michelle, inaccurate o misleading nga content Mhm. online on mental illness, Mhm. no, kanang moingon sila nga panalitan, no, kung ang imuhang mga pamilya or naa sa inyong bloodline ang ingana, posible pod or dako ang 100% na maingana po ka, Mhm. Mhm. no. So preventable man gud ang mental disorder, no, sa tanang study nga atong makit-an pwede ni siya ma-prevent. Naa po'y ubang tao, Ma'am Michelle, nga generally dili lang gid sila motuo og mental health or mental illness, no. Nasubutaan ni Ma'am Michelle kay tungod daghan na kaayo og journals, daghan na kay write-ups on mental health, daghan na kaayo og facts og kanang basis, no, scientific basis nga naga-exist gyud ni siya nga mga concerns karon. Ang pinaka number one siguro nga makahatag nako nga evidence is kaning ginatawag natong Diagnostic Statistical Manual, DSM-5. Okay. Isa ni siya kalistahan Mhm. na ay mga criteria dito. They will not just put any disorder there na wala nag-undergo og series of study, Mm. no. Katong topic nato tong mga niagi, Ma'am Michelle, internet addiction, no, wala pa siya disorder, dili pa siya disorder, Mhm. no, pero ang gaming addiction naa, no. So Mm. makita na, oo, naa siya at gi-consider lang nila nga kailangan lang og further studies ang gaming addiction. So Mhm. meaning to say, naga-evolve ang mga disorder, Ma'am Michelle, depende kung unsa ang panahon karon nato, unsa ang mag-manifest nga disorder na dala sa ato ang ginagamit nga mga butang, mga interaction nato sa matag usa, Mhm. no. Ma'am Michelle, ang stigma dako kaayo siya og factor nga daghan kaayo og mga individual nga magluom na lang sa ilang disorder, no, dili na sila mangita og tabang gani nga naaman unta. Labi na karon, Ma'am Michelle, blessing in disguise paghuman sa pandemic,
daghan na og mga services so programs nga na mugna bahin sa mental health, Ma'am Michelle. Yes po, na-mention, ako lang i-recap gamay ma'am, nganong dunay stigma sa gihapon about sa mental health, kulang ang pagsabot or di lang gid ta gusto mo sabot na mga mahadlok no nga dili masabtan basin ay basig mo come out ko nga nakoy ingani morning mo na basig mo ingon sila nga naunsa nako no, and of course kanang atong mga ginatuohan online bisag unsa na lang bisag dili kanang reliable nga kanang source atong Sources, ginatuohan no, or wala lang gid tay belief about this nga kung buot na unaon wala man naunta na siya gimugna lang out of nowhere, but it has Yeah. undergone series of studies, years ang gipundo ang kwarta nga gi-allocate for this no na mga study about mental health. So mao ni ang mga rason ngano nga bisag unsaon tog hisgot dinhi ma'am kada Martes ma'am. O murag na paghihapon no. So sige lang kay murag iyong panila murag dog bukid lisod daw kayo patagon. Pero maghinay-hinay lang tag kuan ma'am no. Magpala lang ta kada adlaw ma'am kada semana dinhi pinaagi. Tabang muuban mi ninyo ma'am sa DXDC kalabot aning hisgotanan sa mental health. Nalikpitan mo gamay ma'am nganong importante ma-address ang stigma kay dakong factor nga magluom na lang ang uban no labi na sa ilahang disorders. Pwede ba nimo i-expound ma'am nganong importante man nato na unahon sa gidning stigma ay hata makapadayon og hisgot sa mga mental health concerns, Ma'am Precious? Yes, Ma'am Michelle, no, matag higayon nga maka-lecture ta, ma'am. Ako yung gina-encourage ang mga participants nato no nga tanggalon na nato ang misconception sa mental health. Kaya daghan kaayo mga materials nga mag-ingon sa ato nga ang mental health, it is something that we can use. Ang mental illness, it is something that we can prevent. Yes. No, dili pa, wala pa nila ginabutang, wala pag ginatagaag information, helpless pa basta maghisgot tag mental health. Kung tanggalon na to ang stigma, ma'am, maka-encourage ta og health-seeking behavior. Balikon ako, health-seeking behavior. Malisod na ko sa Bisaya na, ma'am. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Kaya i-encourage nato sila nga mga yung tabang, manangpit, no? Kay ang City Government of Davao, in partnership with other agencies, sabi na ang PMHA Davao, naningkamot ni nga mahimong available ang services. No, siguro dili man namo mahatag og libre ang tanang aspeto, pero may mga part or introduction sa itong intervention nga libre gyud siya. Wherein ma-encourage kita nga itong mga participants nga sige no kay libre naman. Yes. So basin unya og pwede na. Plus this can prevent mental disorder, Ma'am Michelle. Panangitan kitang duha, ma'am. Example, na atay early symptoms for depression. Nanatay mga at least duha ka symptoms ani. Kung naana tong health-seeking behavior sa tuwa, kay watay stigma on mental health, Yes. we will seek help right away. So ma-prevent na to nga ma-develop ang depression diya sa atuwa. Nga mag-worsen, ma'am. Dili lang depression ang ma-prevent. Any mental health illness, pwede na ito ma-prevent. Kaya tungod sa'yo patangan. Sama gihapon sa medical condition, ma'am, di ba? Prevention is Right. better than cure. True. So we'll use that same concept diri sa mental illness na hinahinayon jud nato. Mabitaw na, Ma'am Michelle, dili ko matingala kung sa asa ang stigma sa community or kung asa may mga ngadto. I'll take it as an opportunity to educate them. Yes. No, at least, no, so kung naka-istorya ka 20 ka tao, na isa nga mutuon na sa imuha, Yes, pag-change lang, kasing-kasing, okay na gid kaayo na. No, at least na-break na to ang stigma on that part. Dili kayo sa PMHA, Ma'am Michelle, ang atong advocacy to break the stigma on mental illness or mental health. Mo nang well appreciated jud na mo nga naay ani nga platform na ay DXDC nga katambayan yung namo no para ma-relay nato ang information nato bisan og wala taga lecture jud in proper setup no kani nga platform, ma'am, ako na kay nigtabang mag-anam-anam natong kapatag ang bukid ni imong giingon. Yes po, Ma'am Michelle, una sa tanan we'll have to educate ourselves and others, no? Kung makadungog tag invitation nga na ay lecture sa barangay, na ay ipahigayon nga kalihukan, na ay awareness, information, advocacy diya sa barangay, mo-attend ta, no? O kaya naatay mga makitaan nga content creator, Ma'am Michelle, nga legit ang information, kanang naay basihan ang ilahang mga ginapang share. Yes. Labi na kung health professional pud sila themselves, i-follow na to, no? Maminaw ta sa ilaha o ma-follow ba pwede pud nga magkanunay sila paminaw sa ato ang program, Ma'am Michelle. Kaya ang ato ang mga ginahisgutan diri, mga legit mangyud, we educate ourselves, Ma'am Michelle. Dili ta magpa left behind. Yes. Kung unsa Para updated.
Oo, no. Kung say trend, trend jud kaayo karon ang trending kaayo karon ang mental health, no. Mm. Although dili lang siguro sometimes in a positive way, but we'll have to be informed nga naa di ay ni siya. And malipay pud ko mamisel kay ang Davao City is very proactive in Yes. terms of mental health, no. Wala dili siya encompassing lang or kanang ano lang sa ato ang government. So gitagaan gyud ni og kanang importansya no og attention. Ikaduha, i-remind na to ang mga katawhan ug mga kasama nato karon nga dili ta basta lang mogamit og mga terms. Okay. Words are really important, no? Pareha. Example lang, no? Example. Way back sa una, mutawag ta og Mongoloid. Natay term Yes. nga Mongoloid, Ma'am Yes. Michelle. Yes, ma'am. No, and for some reason, dugay kayo na to na ginagamit ay ihang anak kay kuan Mongoloid. Wala ang term nga Mongoloid sa DSM-5. Kung dili ang naa dito Down syndrome. Yes. No, so kung wala ta kabalo sa term, dili lang nato hinganlan. O murag naa siya ay mental health condition, ma'am. May panangingana. Yes, yes. No? Mura siya na ay issue sa mental health, ma'am. Kaya dili siya kuan istoryahon. Okay. Pero ayaw siya taga-label, no? Kay mo di man na magsugod nga ay nga na din itsura sa kuan. Mo di ay na. Mo pud na ko itawag sa akong silingan di ay. No? Right. Very kuan kaayo harsh kaayo right away, and really Yes. it strengthens the stigma kung maghatag ta og kanang mga words nga dili appropriate. Ikatulo, i-normalize nato ang mental health treatment. Morning atong gina-share no kada mag-guesting ta mamisal nga na ay online psychosocial support. Pwede sila mudangot sa atong hotline number, libre ni siya. This is one way to break the stigma, no? Ang finances manggod or kanang mga fees nga nakaakibat ani nga services, makaduwag siya sa stigma kananglitan og naay bayad nga mahal, no? So naamang gihapoy mga private practices nga naay mga fees, pero naapoy libre, no, para man lang ma-bridge na to ang stigma nga sige na pangayo na magtabang diri, pick na mo kay libre ang ato ang services, no. Yes. Ikaupat man Michelle, pinaka-importante, we have to choose empowerment over shame. Sorry, No? So, sorry dili ma'am, ka medyo na maulaw. Ma'am Precious, pakiusab daw Yes ma'am. po. We have to choose empowerment Okay. over shame. No, Empowerment we have to over make- shame. empowerment over shame. It is accepted na at some point maulaw ta sa ato ang kondisyon, pero tungod kay daghan na og services ani unya wala po ka nag-inusara sa kana nga situation, sumangit sa ta og support group, mudangot ka sa mga agencies sama sa PMHA para matagaan ta og guidance ug ma-boost pud ta nga there is still life, no, after being diagnosed of mental illness. Yes. I hope Ma'am Michelle, no, kaning atong gihisgutan ma-channel nato nga lalo na ang mental health nga hisgutanan, pero it is something that we can use on a day-to-day basis para maka-prevent sa ato nga maka-develop og mental disorder og makapalit gihapon ta og bugas, Ma'am Michelle, no? Kay Yes, ma'am. ma-manage naman nato ang ato ang stress Right. og mga challenges kada adlaw, Ma'am Michelle. Dili ta mo palit og kuan ma'am, mga ilimnon. Way bugas pero na ilimnon. So usa po na sa mga i-address nato mga kasama, no? So ma'am, sa mga naminaw karon, I believe na agad na sila nakuha ma'am, no? Siguro it's a matter of kanang more pa na convincing sa ilahang part, no? Nga panangpit na lagi kay naay libre din ma'am, no? Sige ma'am, asa ta pwede manawag, aha ta pwede mo adto Ma'am Precious sa mga naka-decide na nga sige daw sulayan dada ko ning giingon ni Ma'am Precious kay legit man jud gaha ni Ma'am Precious, asa mo pwedeng ma-contact ma'am? Yes po. Ang hotline number nato, ma'am, para sa COVID-19 online psychosocial support is 0906-586-7136. No, so mag-leave lang sila og message dito na ilahang concern, and then naay staff nga mo coordinate sa ilaha para matagaan og ma-assign sila sa psychologist or psychiatrist. Laruhon na to, Ma'am Michelle, libre ni siya sa consultation o counseling, and pwedeng face-to-face or online ang session nga to ang pagahimuon. No, so kani ang tubag sa city government, iyang giagi sa PMHA Davao ang iyang services
para mas maduol nato sa to ang clients, no. Naghinaot ko mga sa mga moabotay pa nato nga mga sessions or mga radio guestings namo diri sa DXDC. Break na nato ang stigma, no. Yes, ma'am. And we are really appreciative nga naa ang DXDC RMN Davao nga mutabang sa amo ani nga concern. Welcome, ma'am. Og dili mo na mo biyaan, ma'am, aning campaign na to, ma'am. So, educate our mga listeners, ma'am, no? Kay kami, ma'am, believer gid pud, ma'am. Kay kami, na-stress ba gid pud, ma'am, kada adlaw sa among trabaho. So, dako gid kaayog tabang kung mentally aware ta nga naaday nga ani nga mga condition, no? Unsay mga himuon. So, dakong tabang gid ni sa atong tanan, regardless of age. Until next time, ma'am Precious, salamat, ma'am. More power sa inyo, ha, ma'am, sa PMHA, ma'am. Thank you, kaayo, ma'am. Thank you, Ma'am Michelle. God bless po. Thank you, guys. Ma'am Precious Manliguez, mga kasama, kanunay nato ning kauban karon kung naamoy mga gustong ipang-refer diha nga mga kailaban ninyo or naamoy mga pangutana, ma'am, usaha man ako ni akong anak, ma'am, di man gid ni siya. O sige, atong ipangutana sa mga experts kay di man ta mga maayo din ay mo kanyo mga silingan nga ay nakuha na siya, basig nakuha na, no? Mao nay problema na to mga doktor dayon ta. So adto ta sa mga eksperto kasama kay ilam nang kuan no gigahinan ng taas nga panahon nga mag-study, gigastuhan na nilang dakong kantidad mga kasama para sa mga pagtuon nila. So dito ta motuo sa mga lehitimo o sa mga legit. Dili ta magpa-doktor or unsa atong himuon, moadto gid ta sa mga professionals. Radyoman Michelle Miral Galvez. Sa serbisyong straight to the point. And speaking of professionals, mga kasama mga professional po na mga doktor ang mo check up ninyo, no, from head to toe. Libre lang po yun mga kasama sa Life Extension Medical Clinic na nasa Kanto C. Bangoy o Rizal, Davao City. At tuan ninyo kay dinhil, lihitimo ni. Kung ang atong mental health dapat natong atimanon, syempre atong physical health pod mga kasama atimanon, dapat balansyado lang ang life. Libre pod ni kasama, no? So adtuan ninyo, ayan ninyo sipyatan ni kay ingon ang mga doktor at least once a year, no? Annually dapat magpa-check up gid regularly kasama. Unya mga professional lang mga doktor ang moatiman sa inyo didto at the same time makapalit sab mo sa authentic kasama nga Life Extension Vitamin D3 alang sa longer life. Kay kining pagtumar nato kada adlaw kasama sa Life Extension Vitamin D3 dako gyud ka. Hello mga kasama, please don't nga i-like o mag-subscribe sa atong YouTube channel sa DXDC 621 RMN Davao.